Verbal call-out order ang giluwatan ni Presidente Bongbong Marcos aron masulbad ang mga pagpatay sa Negros Oriental ug mabalik ang kahapsay sa dapit. Pinaagin ini giumol ang Joint Task Force Negros. Si Nico Sereno sa report. Kini ang gimando ni Presidente Bongbong Marcos sa mga law enforcement agencies. Si Defense Secretary Carlito Galvez nga bibisita sa haya sa gobernador ni atong Sabado ang mipasabot kabahin sa gihimo sa gobyerno. Sa press briefing giklaro niya mipagawas og verbal call-out order si Marcos sa kasundaluhan ug sa kapulisan. Importante kuno kini sa paghatag og solusyon sa mga nahitabo sa lalawigan maong giumol ang Joint Task Force Negros. Lakip na niini ang kamanduan pagpuhag sa mga private armed groups. Nag-usap-usap po kami sa Malacanang kung ano po ang nararapat na gawin po dito sa Negros. At pagkasunduan po namin yung tinatawag natin na the powers of the President to call out to the military to suppress yung impunity and criminality dito sa Negros. Yung ginagawa po natin ito is natawag niyang his verbal order. Ang Philippine Army mi-deploy og dugang duha ka brigade ug 6 ka batalyon. The Armed Forces of the Philippines is one with the Filipino people who desires to ensure that justice will prevail, peace and order will be restored so that we are able to effectively secure the communities within this area. Samtang dugang duha ka mga assault rifles, magazine ug mga bala ang na-recover sa mga otoridad. Matod sa Special Investigation Task Group, na-recover kini ni atong Biyernes sa sitio Palasanon, Barangay Kansumalig, Bayawan City. Sa maong lugar gingong midagan ang mga suspect ug mibilin sa ilang getaway vehicle. Samtang sa katapusang mga adlaw sa public viewing sa Capitol grounds, way puas ang pag-abot-abot sa mga tao. Lakip sa mibisita kagahapon, sila si Cebu City Mayor Mike Rama nga mausay presidente sa League of Cities of the Philippines. Personal niyang gipaabot ang iyang pahasubo kang Mayor Janice Digamo. Bibisita sab si Bohol Governor Aris Omentado nga mao'y chairman sa Regional Development Council sa Central Visayas. It's good to see good friends of the governor to come all the way from afar to visit him and condole with us. Nakahatag jud kaayo na namo og kanang encouragement nga naagyoy people behind us who would want to help us find justice sa nahitabo ni Governor. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.